Jeneline Mercado, Sexiest Woman sa FHM 2015. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Ang kapuso star nga si Jeneline Mercado mo imiguwa nga mananaog sa 2015 FHM Sexiest Woman. Iyang nalabuan sila si Andrea Torres ug Ellen Adarna nga naguna sa botasyon sa miaging semana. Nasulod sa top 10 sila si Angel Locsin, Sam Pinto, Jean Park, Ann Curtis ug Solen Yusaf. Ang maong trono gihuptan ni Marian Rivera sa miaging tuig. Apan ning tuiga mibalibad ang kapuso primetime queen human nga naminyo ni Dingdong Dantes ug kasamtangang nagsabak sa ilang unang liwat. Ipahigayon sunod buwan ang gikahinaman nga fashion walk sa FHM Sexiest Women. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo.